Asipod sa gisulti ni Padre nga ang tinuod nga church o simbahan ang gitukod ni Christ. Wala lain, no? Kung gisulti po sa atong speaker gaganina nga dimension gato nimo nga nagatoy ang passage nga ingon si Christ nga Pedro o Peter, upon this rock I will build my church. So meaning, kay ang Bible, duha man gud ang paghatag og meaning, either literal or figurative. So then, my question is for the speaker, because Christ said, upon this rock, Peter, I will build my church. So, I surely believe na ikaw po, kay ikaw may speaker, no? Ang tinuod yun nga church, kung atog yung anlan, Church of Christ, because He was the one who built it. Okay? Okay, mawala ko ang question mo. The true church is the Church of Christ, because He was the one who built it. Okay? Is it a question or is it a declarative? Declarative, and so it can also be answered. Kaya naman, gininso naman ni yung tito ganina ng simbahan walay ngalan, yan ingon magka nga ang ngalan nga itukod ni Kristo, pagatinganlan o iglesia ni Kristo o yes. of Christ. Siya may ingon nga ang tinuod nga church mao tinukod ni Christ. So pwede na itong nganlan di ay nga Church of Christ. I beg to disagree nga, strictly speaking, sa ecclesiology dili nimo tawag ngalan, diyo may ngalan pwede tawgon sa timaan nga naas kinaiyahan na namong simbahan na. Yung ingo kag Church of Christ, kaya man na presumption mang labas sa ito pa mukungklod ang uban nga anong presumption man mga when He was the one who built it. Correct, pero hindi ko magaganina nga pagkatawgon ng Church of Christ. Si Christ mismo, warning to ma'am. Akong follow-up, is it a declarative or a question? It will be a question. Question? Ako man sa pangutanon. So, may question, o sa may mong pangutanon? So, mutog yun yun ka nga, ang true church, mo ang nabinuhat ni Christ, na tinukod niya mo ang Church of Christ. Ang tubag na tuwa na nga, doon ay panutiyos kinadman niya. Ang usa, dili ni mo iratsadang uban. Kung dili, tanawon ni mo ang kinatibukan. So ang simbahan nga gitukod ni Kristo, tinuod niya si Kristo nagtukod. Yes. Pero kining simbahan na walay ngalan. Doon ay mga timaan. Yung usa timaan ani, mao to usa ganina. Yung si Kristo nga, pagatukuron ko ang akong simbahan. Ang sabi mga hindi ra. Nagkaroon, ikaduha, mo na akong iyon, dili na kay usara ipangko nimo. Umayag Church of Christ, granting without admitting. Tugutan ta sa pag-uyon kay ang dilima magudan pag mayon ka nga si Kristo ang simbahan, mayon mo bisa ni Kristo tinuod ni. Tinuod po sila. Tinuod sila. Nga katupong Church of Christ ito, tinuod po sila. Ya doon naman ay 48,000 lagdag Church of Christ. Asa may tinuod ani nila? Ang katulad yung gibuilt ni Christ. Dili. Ako mo pasabot ba? Assuming nga, granting without admitting ba nga kining simbahan nga gitukod sa Ginoo, tawgon og simbahan ni Kristo. Pero granting without admitting, kining 48,000 ka mga tinuhuan, nagdala man ni Church of Christ unsa pa nang uban na munang mutana ko nimo, is it a question or declarative? Kaya declarative, di mo magag-declarative. Sa ato pa, kining mga nga 48,000 na ngalan ni Kristo, mubalik kong pangutana. Kay declarative man to at the same time question, kinsa may tinuod ani nila? Ito ka mo base sa iyang giingon. Anaan to nga passage. 48 man nila. Dili na ta dapat mo gawas ka to ko ba? Correct mo lagi na siya. Ang atong point of departure is Matthew 16:18. Granting without admitting. Buti pasabot kay pagkatawgon maka
sa ngalan Iglesia ni Cristo, kaya si Cristo mo'y nagtukod, na ako mutana ko, aron makwalify ang imong deklarasyon, kining 48,000, pulos man ni nagdalas ngalan Iglesia ni Cristo, halos. Ako pangutana, base sa Mateo 16:18, usaro man kasibahan naggitukod, kini sila asay tinuod ani nila. Katog yung nagbase. Ha? Nagbase yun sa kwan. Can you pinpoint the name? Kay isut magkagngalan. Oh, Church of Christ. Asa man na yung Church of Christ, Iglesia ni Cristo, Kanigin mo na eh. kanigtukod ni, daghan man ni sila. Ano Asa man ni? mga iglesia nga, kanang dili mo tuo nga si Christ, prophet, raman na. Amo gani, mo na yung akong kana. boto sabot ni mo Oh, gani. kana. So, Ayaw butangi ngalan, kay ug butangan ni mo ngalan, mapanuos kag tinubag aning 48,000 kabuk. yan mo panusman nga na amala base Oh, nga sa karo mo tanagi ko nimo sa 48,000 kabuk, ingon magaganina nga ang simbahan nga gitukod ni Kristo paganganlan og Church of Christ. yes, oh. Oh. Granting without admitting. Mo na ako bot ipasabot. Now karon kay doon na may 48,000 kabuok nagdalas Church of Christ. Ako pong tanan nimo, asa man ay saktuan ni nilang 48 kabuok mil. Basis Mateo 18, usar man si man gitukod sa Ginoo. Ang nagsubay sa tinuod nga, Di kanyo pinpoint kay ingon magagnalan. kanag Church of Christ. 48 ni kabuok asa man ani. Ang iglesia ni Cristo. Mo gani asa kaning nga unahan o katuntos tuwas kagawasan asa man ani dapit. Akong paminaw, sila di man mutuo nga si Christ. Di ay na lang. Wala Hindi, ganun lang eh. ang katungod. Ako labutan na, can you mention at least one name among these 48,000? Kanang Church of Christ, kanang yun. Asa alone. lagi ani nila, daghan man ni sila. May Church of Christ, the Scientist, na Iglesia ni Cristo, nga gitukod ni Felix Manalo. Wala na yung kwan, adis Na Church of UCCT. Christ lang, at Church of Christ alone. Diya, napita. Oh, kanara. So, nahog ug hangin. Anong hangin man? Oh, munang mutana ko nimo kay In the Bible. he who alleges the burden of proof. Kaya kung una ko'y mabasa ng simbahan itukod ni Kristo Katolika, nas buhat na 31 sa Gligo. Muuyon ka nga ganang simbahan na tinuod. Na may mabasa sa Biblia. Namas buhat na 31. Nang simbahan gitukod ni Kristo, gitawag og Ecclesia Catholis. Buto sabot, ang kinaiyahan ng simbahan na gitukod, makailapon. Walay ngalan, ang kinaiyahan. Kaya mingon mo kag dunay ngalan, mabuang tagpangitaan ng 48,000, may claim nga sila tinukod. Mao man gani gipangutan natin ka aron makwalify ba ang imong pangutana o imong deklarasyon. Mo na akong punto. Wa ko mag-obligar nimo. Tinukod ba ni di? Nga ko lang tuganan ko nimo. Tugaanan sa tinuod ng iglesia. Oh, kaning 48 ka po. Base sa imong deklarasyon nga giagi nimo pangutana. Oh, katulad Church of Christ nga base sa katong gikuha ni Christ kana ramo. Anyway, labyan na to na kay Kana ra gyud kay ang tinuod ra man atong wa mo ko basihan. mulalis aning base nga si Kristo nagtukod. Lagi. Ang ako bang ipasabot tungod kay ang ilang nahuna dunay ngalan sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Ug gani ikaw mismo ningon Church of Christ. Now, sa 48,000 Daghan. pulos man ni sila na Church of Christ, United Church of Christ in the Philippines, na Church of Christ, pulos sila ngalan ni Kristo. Now, makatugaan ba ka bisag usaan ni nila? Ug asaan ni? Moro na akong qualify, para ma-qualify ba imong pautana deklarasyon. Dre. Oh. O ingon man ka nga damay mga Church of Christ in the Philippines. Ang akong giingon nga Church of Christ Dili, alone. dili. Kana ra gyud ang akong Can you mention kuan. one at least? Kana ra gyud. Kinsa unsa man? Church of Christ alone kana ra gyud. Mao lagi, wa tay lalis ana. Pero in reality, there are 48,000 existing na nagdala pulos ngalan Iglesia ni Cristo. Ako pong tana sa imo, aron ma-qualify na imong deklarasyon o question, mitabang ko nimo. Wa ko mo supat. Makaminson makag-usa ana o kasi tinuod nila.
Sa una, sa nag-eskwela pa kong Bible School, Oh. ang ako na kuanan sa mga missionary nga, the true church, gingadla nila ko katong Hamilton, katong Iglesia sa Bato, o inana kay gibase nila di ana. Pero kanang uban ng mga Church of Christ in the Philippines, nani additional. Sige lang, wa ta mag-abot. Wala na. Ako giklaro na ko ba? Ayaw isipan nga. Gilisod-lisod ka. Ako lang nabot pasabot. Gipatinaw na ko imo bang imong yung gibarugan gid ba? Klaro magay imong premise pero doon na magoy nagingon nga kontrapaktum argumentum kontrapaktum non valid. But pasabot pangatarungan gali nga musukwahi sa naila na nga kamatuoran di madawat. No magani gi-qualify nako. Granting without admitting na kanay mong giingon nga ang simbahan nga gitukod ni Kristo tawag Church of Christ. Pero in reality doon na may 48,000 kabuok na mga pundok nga nagdala og Church of Christ. Now, aron matabangan minimo kung asaan ang 48 magbinsyon dag usa. Kada lagi Church of Christ, kaya ngala namang Asa lagi ang 48? Okay, sa Sambuanga na adiha sa Baliwasan Chico na Church of Christ mga sila. Naon pa Church of Christ dito Osamis. Asa magid ana na 48 man. Wala na ko katong Usamis doon. Di usara na imo gimension pero how about the rest? Bakat ko sila. Dili po ko kaingon kay maura man na i-base Na nagdala mo na sila Church of Christ. So dili ang ngalan mo'y basihan. Dili ang ngalan mo'y nakapatinuod sa simbahan. Kaya kung mo na makapatinuod, silang tanan 48 kabuk nagdala ang nagngalan ni Kristo. Di man, kay gingon mo sa speaker kanina nga walay laing simbahan kung dili ka itong gitukod ni Christ. Correct. Kana mo ba na? Kaingon mo siya nga, Pedro, aning bato, akong pagkatukuro ng akong iglesia. O, ako sa maday na. Kaklaro na na. Oh, kana nga. O yun, maday ka. Nga nga mingo magkangakuan. O, niya mo na, Church of Christ. Sumutuo Iglesia ka ni nga Cristo. simbahan gitukod ni Kristo, Katoliko. Dili. Nagaroon, mangutan na ko nimo, dili ang Katoliko mo'y nagtukod. Kisa may nagtukod? Kita nagtukod sa, Simbahan Katoliko. wala ko kabaluan na. Muna imo research ha. Muna imo research kay Kay Kwan Manggodre. mo lagi. Kung Di na lang ta maglalis Padre, ha? Kung ikuan, baka sinato sa history Manggod. History. Kita mang pinagkuan sa religion, History, kita ka Diyos, history. di ba mga Asa Spanyard? magabasa sa Biblia o sa history nga ang simbang Katoliko dili tinukod ni Kristo. Ba't sila mag pinagdalaan na? Dari sila na Christianize. Di referensya. Yes. Kailan kita may Iglesia Katolika, o excuse me, di ta Spanish mo word ba yan na? di ta mahuman ikuha microphone dito ka mangutana kay natay rules ni. Sige. Ibalik ang microphone ako yung mangutana. Kung di ka mutugot o mudawat nga ang simbahan Katoliko si Kristo nagtukod base sa referensyang dagko kanang standard asa magabasa sa history nga standard nga dili si Kristo ang nagtukod. Diba? O dili si Kristo nagtukod sa Katoliko kinsa man di ay. Tabagang ba na ha? Sige daw. Tao. Ha? Kita nagtukod tao. Kinsang tawana? Ang mga nag-originate, nagkuhan na Asa man na mabasa nga o asa man nagikan di ay nga mga Spaniards man na kinsa may nagkuhan di ay or nag-introduce sa Catholic religion, di ba mga Spaniards? Tabi na sa. Para madali ka, asa mga referensya kay. Ako, muhatag ko ni mo referensya. Na gusto ka, tanugo sa imong apo, batak, balibili. Natay referensya dire, nagtug-an, nga ang simbahang Katoliko, gitukod gayod ni Kristo. Nga o manigilabanan. Sa pananglit, kining International Encyclopedia. Volume 15, page 520. Naging ni Roman Catholic Church, there are two equally valid definition of the Catholic Church. Comparable to the twofold nature of Jesus Christ, its founder was both human and divine.
Ang Iglesia Katolika dunay duha ka nagsama nga kahulugan sa Iglesia Katolika. Inandi sa duha ka kinaiya na Hesukristo nga mao ang magtutukod kinsa Dios ug tao. Now, may referensya na tugaan o disubyado ka International Encyclopedia volume 15 page 520. Ikaw po dumutubag po ka paghatag mo referensya kaya magtagna-tagna tani asa man ka makabasag dagkong referensya nag-ingon nga si Kristo dili nagtukod sa simbahan ng Katoliko. Pagkalpata na tuganin ni unsang referensya Sa Padre, mga tanap ko nimo. di ayo sa kay Kita may naglimot sa mga references. di paminaw sa kailangan mo na sa alam 8-8 Dili ta mo. ang pangutana dili tubagog pangutana ganina di magkamudawat ng Katoliko tinukod ni Kristo mautana kung balik nimo kay dili magka si Kristo nagtukod kinsa man day unya pag mention og referensya. Kaya nga kung hibaw Andre, Ay. ningon mo si Christ nga, referensya excuse me unsa nga referensya Dito ba gisulti dito sa speaker ganina nga, ang dili tinuod nga. ayaw nagsimang tugani ni unsa Hindi na pala referensya si Mangoy, sa Bible na nato. unsa nga referensya kung ipangayo sa imo Ang pangutana po, kita po nagpana ng mga ayaw sa references. pangutana dili tubagog pangutana unsa nga referensya tugani ko kaya ako ihatag mo kunin mo referensya dugangan na tug lain mo na hingos kinadman sa logic pa he who alleges the burden of truth balihon sa pangutana di man ka mauyo ni Katoliko simbahan Katoliko gitukod ni Kristo di may mulalay sana pero pangutan-ong ka na ko kung dili si Kristo nagtukod kinsang tawhana unya paghatag og referensya nga dagko kay mingong kag dili ni madawat ang International Encyclopedia pwede ba ka authoritative ba yan pwede ka makihas ko na kung ino na ni mo na nga dinatinuod ikihagas publisir na kay standard mo muna ako ba mo mag-research lang sa ta nga unya rata mo balik doon yung kumplito ng referensya ba kaya magsigil lang kag inyo makat sila namura taga-tigmo ani ayaw isipa nga gilisod-lisod ka nalipay ko na kay reaksyon kay aron maklaro ba Padre, dili po kumusupak sa imong tinuan. Pero nga ako lang ibasihan ang Biblia. Biblia lagi Bible alone, wala na ilain. Kay wala mo po ito giingon dito nga. Sige. Baya, sa Bible baya, giingon nga, wala maka-reference. Kaya hindi kita Ang may Bible raya kuha, kana ra, period. Bible alone Biblia lagi yun sa ito pa hindi mabasa sa Biblia di tinood Entitled sila dito, pero di ako butan na sa iyo magkagalina Bible alone sa ito pa ang narin sa Biblia mo yatong dawaton Uli mabasa di tinood. mau tanah ko ni mo ay simang ha ikaduha na niya utangan pagkagusa Bible alone magka diba sa Mateo 28:20 19:20 ang Ginoo nagsugo sa mga apostoles mamunyag naman sa Mateo 28:19 bunyagi sila sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo ako po tanan nimo asa man mabasa sa Biblia unsaon pagbunyag katong sa ngalan katong gingon nga Unsaon? nga kita nag-unang pabautismo di ay mao tay akong gikuanan lagi bunyagan kay ang bunyagan gani makasabot na nga tawo dili ang gamay ang dako nga tawo natay palisiya ni ang pangutana mo gud how unsaon ilubong sa tubig unsaon man nito pundaan ng pulong o itos maudaan o usaban simultaneous asa man ang basa sa Biblia di ba ang primero ibalik primero di bautismo si Christ si Lagi. Pedro ang nagbautismo diya ano ka na mo akong gituan iyo magagaling kung na lain ko kayo gituan mga po na ang ako Dili. si Christ Dili. nga baoy nag-una nga nagpabautismo ni Pedro Ako na po, ang tanan. correct bautismo baptismo ako po na unsaon Bautismo sa tubig
tubig. Mao lagi, itusmaw sa tubig unsa man dito kundaan ang pulong before itusmaw o itusmaw daan Naapa na mga question. Naapa na yung mga question. O gani, Bible lalon mag-aasam ng basa sa Biblia, otherwise ang mangbunyag invalid. Kato din, naiwan siya nga Pedro, siya di ba, gibotis man siya. Asa mo na Hindi, basa sa gipasiyan Biblia? na. Naabaya Asa mo na na, basa? nakalimot lang ko, pero naanatog. Kita may nagbotis mo dahil ni Christ primero. Nagsugo Gis Kristo nga ingon iyon tagbunyag. Oo na, oo. Nagbotis mo man. Marag nun sugitor it does not follow kay wa jud ko kabasa ana ba. Dili. So sunod ako putan na kay Bible alon naman ka. Kanus ama na compile ang Biblia asa man ang basa sa Biblia. Sen Juan, dili si Peter San Juan. Dere ra kay ato maklaro ba. Sanuan di ay nagbotis mo. Paminaw sa asa man mabasa sa Biblia kanus ana compile ang Biblia. Nakalimot ako sa kwandre, pero naana. Nay mabasa kanus ana compile Naana sa Bible. amarwa gina. Kailan pa ninyo magtulog Bible? Dili. Man. Asa mabasa sa Biblia nga gikas Genesis, Exodus, Leviticus mabasa nga na-compile sila. Kung gusto gyud ka nga gibotis mo ni San Juan si Christ, ugma. Why problema na katuod maguna. Mako. Sige, namas ako na lang mutugan. Mateo 3:16-17. Asa man ay mabasa sa Biblia nga nagtudlo og Ginoo ingon niya pagbunyag. Naman ay Mateo 3:16. Mama na imong gisulti. Siya man gud ang ideal. O lagi atong tanawon. So klaro kay the Bible, wa magsubo ang Ginoo mag-ingon nga inganion pagbunyag. Nagsubo ang Ginoo mamunyag. Pero wa gi magsubo ang Ginoo inganion pagbunyag, buan usag tubig, lungsan bakaha, nalitok ko ng pulong wa. Mo namutana ko nimo asa mabasa sa Biblia. Kalimot ko din ka na aga-aga. So ay sunod ka nang Siya ba kay mubalik ka sunod ka nang with ebidensya kay ano man kini ato ako public catechism mo guni. Anya malisod na kayo magtagda-tagna ta ba? Dili mo tagda-tagdaan. Pero Mao gani. Murag kuan lang ba nga nakanhi ko dahil naminaw ko nimo. Oh. Pero mangita kag diferensya, Oh. kalimot ko Dadaan nga diri ha. Oh. Kalimot na. Dadaan nga diri nga sunod ako pautana ka. Di ba ikamo yung Katoliko, ikatulo na ni. Moyon ka nga ang simbahang gitukod ni Kristo dili mahanaw. Dili. Karon namatay mas Pedro kinsa may gibinla siya bi. Kinsa may gibinla siya bi. Ang mga sumusunod niya. Kinsa lagi? Kinsa gali nga last tao? Oo, sa una mga apostoles, Wala. mga followers niya. At ingon niya nga, Anyway, Corsita Glide po tanat, salamat kay Nay. I like kan at salamat ni nga ni participate ka. So, mo na atong klarohon anak kong buti pasabot niya. Tinuod niyang Ginoo nagtungkod og simbahan. Nga gini simbahan na adunay mga kinaiyahan. Oh. Unas tanan si Pedro nga mo'y gibinla siya bis Ginoo matug pagisaaran gali ning simbahan na nga bisan ang gangaan sa impierno dili makabuntog sa to pa bisan ang kamatayon kay man ang Ginoo may mag-uban. Nas Mateo 28:20 ingon ang Ginoo ubanan ko kamo hangtod sa tapos sa kalibutan. Nga namatay namang mga apostoles. Sa to pa dunay mga sumusunod. Ug sa buhat 20:28 ang mga sumusunod sa mga apostoles ang mga obispo. Iklaro kay na mabitaw na nga kung dunay mo supak nga dili ang simbahang Katoliko ako pauta na kinsa man di ay ana ikaduha si Pedro may gibinla siya bis Ginoo nya namatay na mas Pedro kinsa may musunod ni Pedro kay kung makita nato na kinsa gibinla ni Yabi ni Pedro mailahan nato ng simbahan na kinsa na o unsa na ito ang mga Yabi oh mo na dako kay assignment na ninyo ha kay sa amo mga Katoliko ang mga Santo Papa man ang mga sumusunod ni Pedro ug di mo mudawat ana di may mamugos ninyo kay inyo man na pero tubag dasad ni kung dili man ang mga Santo Papa kinsa man gibinlan ni Pedro siya di ug di mo katubag ana utangan pa mo oh kay do na magiyon he who alleges the burden of proof kinsa galitong dili mo dawat sa pahimatuod nga imong ipadangat
baliha pangutana. Oh, di man ka mudawat niya, di man sila mudawat niya ang Santo Papa, mga Santo Papa sa Roma gibinlan sa Pedro ni sumusunod ni Pedro. So atong balihon pagpahutana og dili ang mga Santo Papa kinsam day gibinlan ni Pedro. Oh, og makatunggaan mo masabing maayo pero makoreksyonan ni. Pero dili gali mo makatunggaan magpabiling balido ni among ipangmatuod. Mo na sakto nga tinor sa pangatarungan. Ha? Kay ngano man lisod man og magpatak kanang bungat unya watay ebidensya. So ako ni sum up panawagan nato sa tumagigsoong dili Katoliko with due respect ninyo wa may miingon nga kamo bata kami Tinoo dili. Ang punto nato dinhi is ingon ani ako isa mare ang gidiskurso ni Kuya Tito ganina. Yang simbahan nga gitukod sa Ginoo ang iyang kinaiyahan makaplagan diha sa Katoliko nga simbahan. Unsa man ning mga kinaiyahan na? Pangingon ni Kristo nga to kang Pedro, ug ikaw Pedro, no? Ibabaw ni bato pagatukuron ko ang atong simbahan. Sa to pa usa ka simbahan. Nga si Kristo ginagtukod. Yan yung bagyo Ginoo, igahatag ko kanimo ang mga Yahweh. Ug sa imong hubaran dinhi sa yuta pagahubaran sa langit. Ug sa imong idili dinhi sa yuta idili sa langit. Unya naman sa Biblia, naman na sa Isaias 22, 21, 22. Nga katong piyalan ug hatagan sa Yahweh mahimong pangulo. Unya matud pa kini nga Yahweh nagpasabot og gahom ug otoridad. Sa ato pa kining simbahana kay matud pa ni Jesus dili mabuntog bisan ang gangaan sa kamatayon magpadayon ning simbahana. Sumo ni kinaiyahan sa simbahan mapadayonon. Ha? Mapadayonon ni nga simbahan. Na kung ito atong tan-awon ning iyang kinaiyahan sa simbahan, kaming mga Katoliko pwede mi mo claim nga makaplagan man na sa amo. Kamu pong dili Katoliko musubay unta pud mo nga timpa kining Yahweh nga gibinlan ni Pedro sa tupa mapadayonon man sa tupa indefectibility ang simbahan mapadayonon hangtod sa hangtod ganingom na Ginoo banan ko kamo hangtod sa katapusan sa kalibutan Mateo 28:20. Mohimo pud mo evaluation. Ha? Kung maka-presentar ba mo putay nga gikan sa inyong pangulo karon at present balik sumpay ngadto ni Pedro uka sa mga apostoles. Kung makasumpay mo ana tug-ani mi kay aron muhilom pud mi mo pasalamat ninyo nga salamat nga imo ming itureksyonan. Nga salamat ni nga dunay giday simbahan nga gitukod sa Jerusalem usas mga apostoles ang sumusunod nga naa diha sa imong simbahan. Oh. Kana kung makadugtong mo. Kay namas Biblia sa Roma 10:15, di ka kawali kung dili ka gipadala. Mao magani ang mga tinud-an ni Kristo gitawag og apostoles kay pinadala man kisay gipadala si Jesus. Naman sa Lucas 10:16. Ha? Ang mudawat kanako ang mudawat kaninyo midawat kanako ang nagpatalinghog ninyo nagpatalinghog nako. Sa tupadunay apostolic succession gikan sa mga apostoles hangtod karon nya paatras. Ha? Kaya ron masubay na to mo gitawag og apostolic succession. Otherwise putol-putol yan yung mga Ginoo hangtod sa katapusan sa kalibutan uban na niya ang simbahan sa tupang simbahan si Ginoo wa mahanaw. Ang nahanaw diha kadto ra nagdumala kay mga matay mo to pero doon na may mga sumusunod. So kaming Katoliko balik ko nako mingon mi nga kini nga mga kinaiyahan makaplagan diha sa simbahan Katoliko. Kamo po mga Sibilya Adventist baka kanang sini kamakop with due respect sa ato mga igsuonan yung Mississippi Iglesia ni Cristo uban pa ang inyo pong buhaton maghimo po mong evaluation nga kini kinaiyahan sa simbahan nga gitukod ni Kristo makaplagan baka ni sa inyo. Oh, mao man ato punto wa matamingon magbarog dinhi nga simbahan Katoliko mo gini tinukod dili kay magubot unta na. Ha?
We are helping anyone kinsagi interesado makaton. So ang atong public catechism atong tema karon kay simbahan man among gipresentar dinhi ang karakteristik sa simbahan nga gitukod sa Ginoo. Nga kaming Katoliko baliko nako mupahibaw mi nga kani kinayahan ni na ang simbahan Katoliko kaplagan. How about sa inyo kaha? So from now on maghimo ta og evaluation, mag-research ta. Bahala kung sa referensya inyong gamiton as long as standard. Dili bias ba? Kaya namas Nehemias anas kaalam ni Salomon 8 versikulo 8 nga ang kasaysayan makatabang mo na. Kaya mismo ang Dios miapil mas kasaysayan. Kaya ang Dios nagpakatao man miapil sa kasaysayan. Bisag ang Biblia sakop gyapon sa kasaysayan. Nga dili mo ta makayo dili na tinuod kay nganuman ang mata mas kalibutan nakatestify ana. Nga kini mga encyclopedias, mga almanak standard man ni. Di makapwede mo ingon nga bakak na kay boto naon nay balaod na magprotect ngayon kag bakak na pwede ka mapriso makiha ana nganuman. Before na gi-publish giagi pa nagmaputi nga pagsusi. Nga nagtrabaho ana dili usa ka tawo, dili author, editor. Sa to pa, dunay komitiba nga nipahigayon ang nangaway gilabanan. Sumunay standard reference. Muna nga, ayaw lain na inyong buot. Manghangyo ko ninyo, kasi maingon mo nga, sa maning paria nga, proud magkaya sila nga ilang simbahan mo itinukod ni Kristo. Dili na mo akong punto ha. Akong punto din is, amo na mong gipahibaw mga Katoliko nga, kining simbahan dito po Ginoo mo ni iyang kinaiyahan nga makaplagan sa atong simbahan. Kamo pong mga dili Katoliko, hala, pag-evaluate po mo. Nga tug-ani niya mi kung ma-perfect na ninyo, mahuman na ninyo evaluation. Kaya kami makasumpay mo po mi. For example, may kag Pedro, isa may sumusunod ni Pedro, si Linus, namanas 2 Timoteo 4:20. Si Clemente, si Baristos, and support and so on hangtod ni Pope Francis I. Gilabanan man as dagkong kasaysayan. O sa tuluhiya, pwede po nato itugan. Isaysay. So kami Katoliko makasumpay ni. Like for example, ako, giorinahan ko ni obispo na karon sa Dumaguete, si Bishop Julito Buhisan Cortez. Si Bishop Cortez giordinahan ni Cardinal Vidal. Si Cardinal Vidal giordinahan po ni Pope Paul VI. Nga si Pope Paul VI ika-262 nga sumusunod ni Pedro sa Roma. So doon ay apostolic succession. Ikaduha, ang Christianity nagsaulog nag 500 years ang Katolisismo sa Pilipinas. Kanya gikas Espanya, katutugingon ni nanay ganina. Espanya gikan mga misyonary na ngabot dinhi. Iklaro man na ni Kuya Tito ganina nga sa Roma 15:24 o 28 si Pablo nagpangulikta og kwarta aron itabang sa mga Kristiyano sa Espanya. Kaya ang kasaysayan nagtugaan nga si Santiago nakaabot og Espanya, nagsangyaw dito mo na mga katsila na himong Kristiyano. Nya mga katsila nga mga missionary nangabot dinhi og naghimong Kristiyano sa mga Pilipino. So dunay apostolic yapon nga succession. Like example, ang India, kinsa may ilang ikatudlo nga makasumpay sa mga apostoles, si Tomas katong maduduhaon. Kaya sa kasaysayan, si Tomas niabot mas India pagsangyaw. Muna mga Kristiyano sa India. So apostolic ang ilang origin kay makasumpay man sila sa India. Makasumpay man sila balik nga to sa mga apostoles. How about Dinis Pitugo? Mabita nang sa atong katekismo sa Suba, nagsigig og hangyo ni mga pastor labi na si Iltagon nga tabangi pud mi dinhi. Kay basig nasayop day mi. Nga kamo mo sakto. Nga di mo musulti na mo. Munang tugani mi kung kinsa po'y inyong ikadugtong balik nga to. For example, 2021 taron si Pastor Talpulano sumusunod ni Pastor Soanso so pagka 1920 nya 1820
Unya 1720, 1620, 1520, 1420, 1320 and so forth and so on hangtod musangko tangadtos mga apostoles o pagtukod sa Ginoo. Wa man ay bugto kaningo man siya ubanan kung kamo hangtod sa katapusan sa kalibutan nga bisan ganaan si Pino dili makabuntog. Oh, mo na nga among hangyo ipresentar na kay aron pud may matabangan kay basit day uroy og dili ni masayop day ni nga kamo mo sakto at least pud makatabang mo na mo nang hantog karon naningil pa ko ana kinsa may gibinlan sa yabi ni Pedro.